Tado tayo lang Brax ta. Ano man? Favorite itong aero. Tatanaw na to. Nagigig ka na Amerika. Ta. Ta. Sit. Right ta sa Leroy. Roll over. Lagi ro ni Brax. Napatay. Ay kahalo kay butang gyud mo iro. Tata kay butang mo iro ni Brax. Brax, asa man na imong irogigan Brax? Gikan nes kan ada akong iro. Magato sa mirito kaya ako sa biyo ng iro gikan ni bangon na ra ba ni. Bangon. Ako sa biyo ng iro dras bato kay alam ko pa lisig wala ra balik na makakita. Uy, ato ito sa landong to kay di ano ako irog init kay earphone mo nas balay. Uber. Sit. Right ta sa mga iro Brax. Uy. Disapot. Right, yung iro. Amo tog sa English, siri yun o. Kabalo na mo tuyok Brax. Oh, kapalo, English na lang. Ba, sige daw ba ito araw? Oh, di ba? Berarti pemiro no. Ano sabi mga tanong nyo dito? Ayan, sir dito. Ako daw be, clap daw. Ala, bright ta uy. Ako daw ba? Stand straight. Ano sa man? Ako na pod. Dance. Be, Brad, pagay mong iro be. Sing, be sing. Uy, Brad, pre sa mat. Ang siri ninyo. Brad, kini. Dagana po yung antiguan na ni Roy. Isulbog. Dili, Brad. Ito, luan dyan ako ni. Mga tanan niya, ang dyan yung answer. Ang sira niya. Brad, 1 plus 1. 2. Ba, nang Roy. Ulitok man. Isulbog. Mo dyan yung pangalan ng Chairman Chico. Ako daw be, 4 plus 4. Oh, 7 naman lagi to lagi. Ulok man tingalin na imong iro. Kung sa'yo bulok, imo ni sabi-sabi yung iro. Baka, may pa. Baka! Run.